Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Hulyo tuig 2024. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 10, bersikulo 7 ngadto sa 15. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Lakaw kamu og isang yaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanlawon og hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamu nga walay bayad, busa ang hatag kamu sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamu pagdalag kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw pagdalag bag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo ug pabilin uban kaniya, hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw maguban kaninyo. Kun mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kun dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kun anaay dili mudawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil ug biyae ang ilang balay ulungsod. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.